Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya maana kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan o gikan sa Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios, aniya na usab kita nining ato nga tulumanon nga magadala kanato sa pulong sa Ginoo nga magahatag kanato og pagkahibalo bisan pa sa pagsabot og pagtuon sa iya nga pulong. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga niini nga tuig 2025 kita makapadayon niini nga iyang buluhaton nga ato gihapon madala diha sa kahanginan ang iya nga pulong. O nagapasalamat kita sa Dios, sa atong Amahan nga nagahatag kanato niini nga oportunidad, pribilehiyo nga makagamit niini nga mga hirumenta o mga oportunidad nato sa pagdala niini nga pulong dinhi sa DXMU FM sa Central Mindanao University. Dako gyud nato nga pasalamat sa ato nga Amahan nga nasa langit nga mao ang nag-arrange ni ining tanan. Siya ang nagaplano o nagapasalamat kita nga siya nagagamit ni ini nga universidad dinhi sa Central Mindanao nga aron iyang pagtagaan o panahon usab nga mahimong usa ka galamiton instrumento sa pagdala sa iyang pulong ngadto sa daghang mga katawhan dinhi sa Bukidnon ug sa mga kasilingan ng dapit. Dako nato nga kalipay nga siya nagpakamaayo kanato ug nini nga atong tulumanon ang pulong sa Dios. Agaampo kita manghinaot nga ang Dios magpanalangin ini dili lamang sa inyo karon nga naminaw kundi ngadto usab sa uban nga makapaminaw niini sa panahon nga sila pagagamiton sa Dios o pagatagaan sa grasya diin sila adunay katakos moduol sa Ginoo o sa ilang pagduol ang Ginoo magpakamaayo kanila sa pagluwas kanila aron sila makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sa Dios o ganiya kita nining ato nga tema na usab ni ining bulan sa Enero o ikatulong nga Domingo sa ato nga pagsugod nini nga tuig o paspas kayong panahon no. Mao paganing pagsugod nato ni ini nga tuig ana kita sa ikatulong Domingo og ato nga paminahon karon ang usa ka importante usab nga tema nga ato nga pagatan-awon og mao kana ang pakigsabot sa grasya o pakigsaad sa grasya. Siguro makahinumdum kamo nga ni adtong tuig 2024 nakahisgot kita sa pakigsabot o pakigsaad diha sa buhat. O karon ang ato nga paghisgutan mao kining bahin sa grasya.
ug atong tan-awon dinhi unsa man kining grasya nganuman nga gikinahanglan nato kining pakigsahad sa grasya. Kinsa man ang nagadala o makahatag niini nga pakigsaad o magahatag kanato niini nga grasya. Unsa man nato pagkadawat niini o ngano nga importante gid kini sa ato nga mga kinabuhi. O mo na atong pagatan-awon kining 5 ka punto karon ug busa naghangyo ako nga magaandam kamo tanan diha sa inyong pagpaminaw nining atong tulmanon ang pulong sa Dios. O ini atong pagasugdan sa pagbasa sa bahin sa pulong sa Dios dinhi sa Efeso kapitulo 2 ato kining pagbasahon aron ato nga makutlo usab dinhi ang mga pagtulon-an nga dapat nato nga tun-an karon o atong pagapaminawon o pagadawaton. Matod pa dinhi sa kapitulo 2 sa Efeso, mingon ang pulong sa Dios ug kamo iyang gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala. Diin niini sa miagi nga panahon kamo naglakaw sumala sa paagi sa pagkinabuhi niini nga kalibutan, sumala sa prinsipe sa gahom sa kahanginan, ang espiritu nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagkamasinupakon. Diha sa kangkinsa usab kita nga tanan nagbaton sa atong pagkinabuhi sa miagi nga mga panahon diha sa mga pangibog sa atong unod nga nagatuman sa mga tinguha sa unod ug sa huna-huna o sa kinaiyahan mga anak sa kapungot bisan sama sa uban. Apan ang Dios kinsa adunahan sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga pinaagi niini siya nahigugma kanato. Bisan sa diha nga kita mga patay diha sa mga sala, nagbuhi kanato pagtingob uban ni Kristo. Tungod sa grasya kamo nangaluwas. Og mipabangon kanato pagtingob og mipalingkod kanato diha sa langiton nga mga dapit diha ni Kristo Jesus. Aron sa kapanahunan nga moabot siya makapakita sa naghingapin nga mga bahandi sa iyang grasya diha sa iyang kalumongan hi kanato pinaagi ni Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magpasigarbo kay kitang iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Tungod niining hinumdumi nga kamo ingon nga sa panahon nga miagi mga hintil diha sa unod. Kinsa gitawag nga mga walay tuli pinaagi ni anang gitawag nga mga nga tinuli diha sa unod nga gihimo pinaagi sa mga kamot. Nga niadto nga panahon kamo mga walay Kristo, ingon nga mga walay labot sa nasod sa Israel, o mga langyaw gikan sa mga pakigsabot sa saad, nga mga walay paglaom o mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Apan karon diha ni Kristo Jesus, kamo kinsa sa miaging panahon na hilayo, gipaduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang atong kalinaw, kinsa mihimo sa duha nga usa, og mitumpag sa tunga-tunga nga paril sa pagkabahin taliwala kanato. Nga miwala diha sa iyang unod sa panagkaaway, bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nailakip diha sa mga ordinansa alang sa paghimo diha sa iyang kaugalingon sa duha nga usa ka bag-o nga tawo sa ingon nagabuhat sa kalinaw. O kaaron siya makahimo sa pagpasiuli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa cross nga mipatay sa panagkaaway pinaagi ni ana. Og mianhi og miwali og kalinaw nga na kaninyo nga anaa sa halayo og ngadto kanila nga mga anaa sa duol kay pinaagi kaniya kita adunay kagawasan sa pagduol pinaagi sa usa ka espiritu ngadto sa amahan. Busa karon kamo dili na mga langyaw og dili na mga taganasod, apan mga isig kataganasod uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios, ug natukod nganha sa patukuranan sa mga apostoles ug mga propeta si Jesus Kristo mismo ingon nga mao ang uluhang bato sa kanto diha sa kangkinsa ang tibuok mga tinukod
Haom nga gibalay pagtingob nagatubo ngadto sa usa ka balaan nga templo diha sa Ginoo. Diha sa kang kinsa ka mousab na tukod pagtingob alang sa usa ka puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon o Dios, nagapasalamat kami ni ini nga bag-o nga tuig nga imo nga gihatag kanamo. Dalaygon gayud ikaw tungod sa imo nga dako nga gugma dinhi kanamo bisan kami dili mga angayan o dili kami angayan pagatagaan sa imo nga grasya ug kaluoy. Apan ikaw nagpabilin nga usa ka Dios nga nagabubo kanamo sa daghan nga mga panalangin o sa imo nga grasya. Kami Ginoo ania na preserbar nga gapadayon sa pagsunod kanimo bisan pa nga kami usahay sa among mga kinabuhi nagapakasala o nagaampo kami nga ikaw magapasaylo kanunay kanamo, ikaw magalimpyo kanamo og nini nga panahon nga kami magaduol na usab kanimo. Nagahangyo nga ikaw gayod Ginoo ang magaapod-apod sa imo nga pulong adto sa mga naminaw. Ikaw gayod ang mga tudlo, ikaw mga abre sa kasing-kasing ug una-una sa mga naminaw karon. Aron sila usab Ginoo makabaton sa pagtulon-an nga maoy makahatag kanila sa pagtubo diha kanimo o bisan pa sa paghimaya sa imong ngalan. Ngampo kami nga ikaw magauban kanamo karon, pasaylua kami sa among mga kasalanan, nagapasalamat gayud kami sa imong grasya ug kaluoy kanamo. Kining tanan namong giampo gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. O maayong nga hapon kanatong tanan na maayong bag-ong tuig sa 2025. 2025 o sa ka bag-o nga tuig na usab nga gihatag sa Dios kanato o sa ka pabor o sa ka grasya o sa ka panalangin o manghinaot kita nga dili kini masaya nga tuig kita nga mga Kristohanon magpabilin nga matinud-anon sa atong pagpangalagad kaniya o sa mga wala pa makaila diha sa Dios sila usab Ginoo sa ato nga pagampo diha sa Dios sila unta Dios nga mahan makabaton o kaluwasan sila makadawat sa grasya sa Ginoo alang kanila o kita nagaampo niya na mao kanang ato nga panghinaot mao kanang atong pagampo alang sa tanan o gani ining hapon ato nga paminawon una kining usa ka lawiton nga magdala kanato sa pag andam sa atong kasing-kasing labi na sa pagpamalandong ni ining atong tema about sa pakigsaad sa grasya. Usa kini ka importante nga topiko nga mao'y ato nga pagatan-ahon karon og nang hinaot kita nga ang Dios gayud mao makigistorya kanato ang ato kasing-kasing andam mo dawat sa iyang mga pagtulunan. Ato na paminahon kining usa ka himno, according to thy gracious word. According to thy gracious word. According to thy gracious word, in me true melody.
Ang pulong sa Dios. Magabadayon kita og niining bahin ato una nga tan-awon unsa magid kini nga grasya. Unsa man kining grasya nga gisgutan sa Dios, kini nga pakigsabot sa grasya. Na atong mahinumduman nga nagahisgot kita bahin sa pakigsabot sa buhat. Unsa man kadto, mao kato ang usa ka probation, usa ka temporaryo nga gihimo sa Dios alang sa tao aron masukod kung unsa gayud ang iyang paghigugma, pagsunod sa Ginoo, pagtuman sa iyang kasuguan. Kay balo ang Ginoo nga ang tao tungod sa iyang kahuyang masayop o maghimo gayud sa dili maayo, makasala siya. Busa gani gitagaan kita og pagsuway sa Dios aron kita makahibalo nga sa ato nga kaugalingon o sa diha sa sila ni Adam og ni Eve dili nila mahimo kana, nanginahanglan sila gayud sa grasya sa Dios og tinuod na kasala sila, natintal sila, nahimo nila ang dako nga pagsupak sa kasuguan sa Dios, din giingnan sila nga dili sila kuha ni atong prutas sa usa ka kahoy diha sa kabalo sa kaalam apan na ila kana gikuha tungod sa usa ka tentasyon sa kaaway sa serpente o tungod ni adto na hulog sa kasalanan dili lamang si Adam og si Eve kundi ang tibok nga mga katawhan bisan pa sa tanan nga mga kaanakan nila hangtod karon nga mga henerasyon anaa kanang pagkahulog sa tao. Dili kita makahimo sa bisan unsa nga pamaagi aron kita angkon sa kaluwasan. Og mao kana nga immediately after human gyud ni adto nga pagpakasala sa ato nga una nga maginikanan si Adam ug si Eve, ang Dios mismo siya mong nagahatag sa mao nga pakigsaad sa grasya. Usa ka pakigsabot sa grasya. Diin ang Dios nga nakahibalo o nakakita nga dili na gyud mahimo sa tao, dili na gyud makaya sa tao, dili na gyud mabuhat sa tao nga siya makaangkon sa kaluwasan, siya gitagaan ni ini nga grasya, diin siya makabaton sa pabor sa Dios bisan dili siya angayan. So una nga atong pagtan-aw nining grasya mo ang paghatag sa usa ka pabor sa mga katawhan nga dili angayan mudawat nini. Mao bitang ginganlan ni grasya. Dili kini nato matrabahuan, dili kini nato mapaningkamutan, dili kini nato mabayran tungod kay gihatag kini libre ngadto sa mga katawhan nga dili gani angayan mudawat. So mao kana nga gitawag kana og grasya o sa kagugma nga gihatag sa mga dili angay higugmaon. Usa ka pabor ngadto sa mga katawhan nga dili gani angayan tagaan sa pabor. O sa katabang ngadto sa mga katawhan nga dili angayan tabangan. Mao kana ang grasya. So ato makita dinhi nga usa kini ka dako nga gasa sa Dios ngadto sa mga dili angayan tagaan. Usa ka dako nga pabor ngadto sa mga katawhan nga gani angayan lamang nga pagdumtan paangayan himmarauton tungod sa mga kasalanan. Apan ang Dios ana puno sa grasya nagahatag sa mao nga pabor, naghatag sa mao nga gugma ngadto sa mga katawhan nga dili angayan. Ug ikaw ako mga higala mao kini nga mga katawhan. Walay ni bisan isa dinhi sa kalibutan gikan ni Adam ug ni Eva hangtod sa katapusan nga mahimong angayan nga pagatagaan o modawat kaha sa mao nga grasya. Kung makadawat siya sa mga pabor tungod kay angayan siya, dili kana grasya. Suhol o baka usa ka ganti sa usa ka maayo nga binuhatan. Apan ang grasya gihatag ngadto sa walay angay nga mudawat sa mao nga pabor. So mao nay dapat atong mahinumduman og ato na nga ibutang sa atong kasing-kasing sa atong nanguna ang grasya gihatag ngadto sa mga dili angayan pagatagaan. Sa ato pa dili kana nato mahimong paningkamutan, mabayran o atong matrabahuan tungod kay kini gihatag lamang ngadto sa mga katawhan nga dili gani angayan mudawat niini. O mao kana ang dapat nato nga masabtan niini nga grasya.
Kay daghan ang mga grupo, daghan nga mga katawhan ang naghuna-huna nga kini nga grasya ato nga matigom, atong makumkum, atong maangkon, ato nga masugkit o ato nga makuha o ato nga madawat tungod kay kita adunay gihimo. Ug mao kana ang argument ni Pablo diha sa Roma nga kung kana gitrabahuan o baka gibayran o gipaningkamutan dili na kana grasya o sa kana katrabaho o sa kana ka-reward o sa kaganti ngadto sa mga nagtrabaho niini. Apan ang grasya ginahatag ngadto sa dili gani angayan mo dawat niini. So klaro na ato nga pag-define, and I hope nakasabot kita kang grasya gihatag ngadto sa mga mudawat nga dili angayan. Nahimo silang mga tao nga mudawat ni ini nga pabor bisan dili gid unta sila angayan mudawat ni ini. Dili sila angayan maka-angkon ni ini. Apan ngano man nga gikinahanglan nato kini nga grasya? O ngano man nga kita maghandom ni ini nga grasya? O ngano man nga kita mapasalamaton ni ini nga grasya? Atong mahinumduman kaganina na hisgutan na nato kini gamay o gani ato nga na basahan dinhi sa kapitulo 2 dinhi sa Efeso nga ang tao sa dihang natintal siya og nagpakasala og nahulog diha sa kasalanan, anaa kaniya ang kinaiya sa pagkamakasasala. Og tungod kay anaa kaniya ang kinaiya sa pagkamakasasala, hugaw na sa tubangan sa Dios ang tao. Bisan pa unsaon niya paghimo og maayo. Dili man ni nagpasabot nga ang tao nga makasasala dili na makahimo og maayo. Makahimo gihapon siya mga maayong butang ngadto sa uban. Gani daghan ang mga katawhan nga wala gani pagtuo, wala pag-ila kang Ginoong Kristo, mga buutan ug mga maayong tao manggihatagon. Usahay mas maayo manggihatagon og mga buutan pa kaysa mga Kristohanon. O kini nga mga katawhan ato makit-an nga unta sila mo'y angayan nga pagatagaan sa grasya, apan lagi sa ato nga definition sa grasya dili man kana ihatag sa mga angayan makaangkon niini ngadto man sa mga dili angayan sa ato pa wa gyapon sila'y maangkon o makuha o madawat. Apan ato nga sabton nga wala gyud tao nga angayan unta. Kana ang mga tao nga naghimo og maayo og naghatag og mga maayo nga mga butang o nagahatag sa ilang mga kwarta kung sa ilang gihimo ngadto sa mga katawhan aron sila mahimong sikat o mga maayo nga tao, dili gyapon sila angayan modawat sa grasya. Ngano man tungod kay ang katawhan tanan bisan pa sa pinakabuutan dinhi sa kalibutan anaa sa kasalanan. Hugaw kita. O tungod sa atong nga kahugaw, tungod sa atong nga pagkarebelyoso, o tungod sa atong pagkapatay na diha sa espirituhanon nga kinabuhi, walay si bisan isa nga mahimong angayan nga pagatagaan sa grasya sa kaluwasan, bisan pa sa pabor nga kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kita tanan pagalaglagon, kita tanan angayan pagailabay ngadto sa kalayo sa impyerno, bisan pa sa linaw nga kalayo nga walay katapusan nga musunog kanato tungod sa ato mga nabuhat, batok sa ato nga Dios o batok sa atong mga isig katao. Apan ang Dios nga mahigugmaon o puno sa grasya mihatag ni ini nga pabor. O mao kana ang pagkinahanglan nato. Kay kung wala kita'y grasya o dili kita makadawat ni anang grasya, dili kita makaangkon ni anang grasya, dili kita makadawat ni anang pabor, walay si bisan isa nga maluwas. Walay si bisan isa nga makaadto sa langit. Walay si bisan isa nga mahiuli dihang ilang relasyon sa Ginoo. Gani, walay si bisan isa nga mabuhi diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Tungod kay kita patay man diha sa kasalanan. So nagkinahanglan ang tanan nga mga katawhan sa mga grasya. Nagkinahanglan ang tanan nga mga katawan sa mga pabor. Nagkinahanglan ang tanan nga mga katawan niya nga gugma.
Bisan pa tuod ang Dios nagahatag sa iyang gugma ngadto sa tanan sa mga katawan sa kalibutan o nagahatag sa gitawag nato nga common nga grasya diin kita gitagaan sa ulan, sa init, sa pagkaon, sa kinabuhi, apan adunay specific nga grasya nga dapat natong pagadawaton ug kana mao ang grasya sa pakigsaad o sa kapakigsaad sa grasya nga mao ang pakigsabot sa Dios nga si kinsa katong iyang pagatagaan ni ini nga grasya makaangkon sa pagkalimpyo, sa kaluwasan diin siya mahiuli diha sa iyang relasyon diha sa Dios, siya mabuhi sa espirituhanon nga kinabuhi og siya karon mahimo nga angayan pagadalhon didto sa gingharian sa Dios tungod kay siya nalimpyo, napasaylo o natagaan sa usa ka pabor nga gikan sa Dios diin sa iyang pagkamakasasala ang iya tanan nga mga silot gibayran na ni Ginoong Hesukristo ug mao kana ang grasya. So ato nga giklaro kaganina unsa ang definition nato sa grasya. Ang grasya usa ka pabor ngadto sa mga dili angayan, usa ka gugma ngadto sa dili angayan higugmaon, o sa kapaghatag sa kaluoy o bisan pa sa gugma ngadto sa mga tawo nga dili gayud unta angayan pagatagaan. Apan kini ato gayud unta nga dawa ato nga angkonon ang tanang mga katawhan dapat makaangkon niini kay kung wala niini nga grasya walay tao makasulod sa gingharian sa Dios. Kay walay tao nga malimpyo, walay tao nga mahiuli diha sa iyang relasyon sa Dios, walay tao nga mapasaylo, walay tao nga mabuhi nga espirituhanon diha sa Dios tungod kay ang grasya lamang sa Dios mao makahatag niini nganha sa mga katawhan nganhi kanato nga mga patay o mga makasasala na hulog sa kasalanan. Busa ato kana nga sabton pag-ayo. So diha ni ana nga punto ato una nga tan-awon atong tagaan og panahon unya unsa man gid kining pamaagi sa paghatag sa grasya. Aron mahibaw-an nato nga aron kita anaaba ni ini o wala ug mao kanang atong nga tan-awon human ni ining atong pagpaminaw nining usa ka lawiton, my faith hath found a resting place. My faith hath found a resting place. My faith has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall plead. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. Enough for me that Jesus saves, this ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him, He'll never cast me out. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My heart is leaning on the Word, the written Word of God. Salvation by my Savior's name, salvation through His blood. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My great physician heals the sick, the lost He came to save. For me His precious blood He shed, for me His life He gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus
Ang pulong sa Dios. Ato nga gitan-aw kaganina ang definition sa grasya. Unsa man kining grasya? Unsa may meaning sa grasya? Ang grasya usa ka pabor ngadto sa mga dili angayan. Ang grasya mo ang gugma ngadto sa angayan sa mga dili angayan higugmaon. Ang grasya mo ang paghatag sa kinabuhi nga espirituhanon ngadto sa mga patay nga dili gani angayan magadawat nini nga kinabuhi. Ug mao kana ang grasya. O ngano nga magkinahanglan kita grasya? Obviously, kita kinahanglan og grasya kay kita mga patay, dili kita buhi nga espirituhanon, namatay kita sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi tungod sa kasal-anan. O kita tanan angay pagasilutan ngadto sa kalay sa impyerno, ilabay ngadto sa linaw nga kalayo ug didto pagasunugon hangtod sa kangturan. O kita angayan lamang nga pagasilutan, pagadumtan, pagkasukan, tagaan sa Dios sa mga silot tungod sa atong mga kasalanan o walay bisan usa ka tawo din sa kalibutan nga wala makasala. O tungod ni ana kita angayan lamang nga pagasilutan o mao kanay nga panahon nga kita nagkinahanglan ni ana nga grasya. Kay kung wala ka nga grasya, dili kita mahiuli diya sa Dios, dili kita malimpyo, dili kita mapasaylo, dili usab kita mabuhi espirituhanon diha sa Dios. Apan unsa man nga pamaagi nga kita makadawat ni ini? Kay dili man ka kini nato pwede paningkamutan, dili man ka ni nato pwede trabahuan, dili po nato pwede mabayaran. Wala tay mahimo aron kita makadawat ni ini. Unya karon unsaon man nato nga kita makadawat ni ini? Nga wa man tay mahimo sa pagdawat ni ini. Wa man tay mahimo nga kita makadawat ni ini. Wala man tay mahimo nga makaangkon ini. Agihimo kini nga posible pinaagi lamang sa dako nga gugma sa Dios dinhi kanato pinaagi sa iyang pakigsad sa grasya din ang Dios nagplano human nakasala ang tao nga adunay kaluwasan pinaagi sa iyang anak nga si Ginoong Hesukristo. Di nakita sa Dios nga kita angayan pagasilutan siya nagahatag og usa ka pabor kanato grasya diin ang atong silot dili na nato pagadawaton kundi adto ipahamtang sa iya nga bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Diin kita nga mapatay diha espirituhanon iyang gibuhi og karon ang mudawat sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga ngayon kita pagasunugon, ang ngayon kita ilabay dito sa linaw nga kalayo ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nagpasabot kini nga grasya nga gihatag sa Dios dinhi kanato usa ka pabor nga diin kita nga mga dili makahimo sa ngadto sa kaluwasan iyang gitagaan sa katakos niini o kita nga angayan nga pagasilutan ang silot nga aton nga angayan pagatagamtamon o pagadawaton iyang gihampak iyang gihatag ngadto sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo o ang iyang bugtong anak mao ang mitubos kanato. Siya ang midawat ni ini nga silot. Siya ang midawat ni ini nga mga kasakitan. Umao ka na nga sa tibuok niya kinabuhi din sa kalibutan, siya nagatuman gayod sa tanan nga mga sugo samahan ug human ni ini mihalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo. Siya nagpaaga sa iya nga balaan nga dugo, siya namatay alang kanato aron kita mapasaylo. Enough ba katong iyang gihatag? Yes, tungod kay siya tao ug Dios. Dili siya ordinaryo nga tao sama kanato nga dili gani kita makabayad sa atong kaugalingon nga mga kasalanan. Apan siya tungod kay siya Dios og tao sab, siya nagarepresentar kanato nga mga katawhan nga aron kita nga mga iyang girepresentahan kita makaangkon sa kinabuhi. Og tungod kay siya Dios, tungod sa iyang gihimo ang tanan nga sakripisyo nga iyang gihatag angayan og more than enough sa bayad sa atong mga silot sa atong mga kasalanan. Tungod kay ang gisilutan dili usa ka tawo lamang kundi Dios nga tawo. Tawo nga Dios, 100% nga Dios o 100% nga tawo. Mao bitaw na nga kinahanglan yun nato ilhon siya nga Dios mismo. Dili siya tunga lang nga Dios, 50% nga Ginoo. Dili siya 75% nga Ginoo. Dili siya 60% nga Ginoo, 99% nga Ginoo, kundi 100% nga Dios mismo.
Kay kung wala kita magatuo ni ana o wala kita magaila ni ana nga Kristo, wala kita magadawat o magaangkon o magatuo sa usa ka Kristo diha sa Biblia. Mao na nga atong kaluwasan questionable. Ngano man ang atong gituuhan dili Dios, dili Kristo, dili Jesus nga gisulti sa Biblia nga mao magadalani ni nga grasya tungod kay wala nato siya ilha lahi nga Kristo nga atong gituuhan usa ka Kristo nga dili 100% nga Ginoo. O mao kana ang dako nga sayop sa kadaghanan nga mga katawhan karon nga wa mo ila kang Ginoong Jesucristo nga mao gayud ang ilang nga grasya, mao magaluwas kanato. Anapon sila panghuna-huna nga naa sila'y mahimong contribution, anaa sila'y ikadugang, na sila'y mahimo, na sila'y ikabayad, na sila'y mga butang nga pagahimuon nga aron idugang sa nahimo ni Ginoong Jesucristo. Dili kana posible. Kayo nga naman, walay bisan usa ka tawo makadugang sa ato nga kaluwasan kundi iya lamang sa Dios. Siya lamang ang magabuhat niini, siya lamang ang nagahimo niini, siya lamang ang makabayad niini. O pinaagi kang Kristo, kita makaangkon sa kaluwasan 100%. O mao kana ang grasya pinaagi kaniya. Gipadala dinhi sa kalibutan si Ginoong Jesucristo o mao kana nga gisulti dinhi ni Pablo, klaro kayo giingon niya dinhi sa 8:9 ug 9 sa Efeso 2 mingon siya kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo og kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo. So mao kana ang sulod nato pud nga tan-awon. Nga unsa man nato pagdawat kung kana gidala ni Ginoong Jesucristo. Siya ang maong ang pamaagi, siya mao ang pakigsabot sa grasya. Pinaagi kaniya kita makadawat nini. Unsa man nato pagdawat nini. Now, ang grasya sa Ginoo, ang iyang kaluoy kanato, maoy mag-aabri sa atong kasing-kasing diin kita mabuhi diha espirituhanon nga makakita sa atong kaugalingon nga mga makasasala og pinaagi ni ana kita usab repent, magahinulsol sa atong mga kasalanan o kita mudawat kang Ginoong Jesucristo nga atong magluluwas og Ginoo. Atong masabto nga kini nga grasya gitawag kining irresistible grace. Usa ka grasya nga dili ma-resist, usa ka grasya nga dili mabalibaran, usa ka grasya nga dili nato matalikdan, usa ka grasya nga dili nato madaganan, usa ka grasya nga ato nga madawat tungod kay kini gihatag kanato samtang kita mga patay ug mao nay rason nga kita nahimong buhi. Kung kita buhi daan espirituhanon nya tagaan ta sa grasya, siguro daghan pa of course mudawat gid ka ani kung ikaw buhi nga espirituhanon diha sa Dios apan dili mabuhi ang usa ka tawo espirituhanon kung walay grasya sa Dios. Kini nga grasya mo naghatag kanato kinabuhi espirituhanon. Diin sa paghatag niini kita nga mga katawan nga nakadawat niini anaa na dayoy katakos motuo mo halad sa atong kaugalingon, mo dawat kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo, og sila nga mga katawhan nga nani ni nga grasya, sila usab andam nga magahinulsol, andam modol kang Ginoong Jesucristo sa pagpangayog pasaylo. So karon naabatay mahimo, of course, klaro kaayo nga wala tay mahimo sa pagdawat sa mao nga grasya. Apan sa dihang makadawat kita sa grasya, ana usab ang ato nga paghinulsol gayud o pag-ila kang Ginoong Jesucristo. Anay uban siguro nga nagakadawat na sila grasya pa napagyapon ang garbo sa ilang kinabuhi nga sila mitan-aw sa ilang mahimo o mutan-aw sa ilang kapasidad o wala magahinulsol sa ilang makasalanan o mituo man gani siguro kang Ginoong Jesucristo apan napay tinaguan nga mga kasalanan o wa nila isurrender tanan diha sa Dios. Mao nga gikinahanglan nga kita magakaila modawat gayud kaniya. O kana mao ang resulta sa grasya. Dili ka na nagpasabot nga ang grasya mabalibaran, apan adunay mga tao nga nakadawat sa grasya nga naagi hapon naghinay-hinay wala magatuman sa kabubuton sa Dios. Anaay mga nakadawat og grasya nga nagpadugay-dugay, anaay mga nakadawat og grasya nga wala mohimos ang ayan nga pagahimuon. Ang grasya magadala gid kini sa mga katawhan nga anha sa kaluwasan. Walay tawo nga matagaan sa grasya nga dili maluwas.
apan aduna siguro yung mga katawhan nga naa naghinay-hinay, wala mo tuman sa kabubuton sa Dios, wala mo himo nini, bisan tuod gitagaan na sila sa espirituhanon nga kinabuhi, ana paghihapon ang garbo, ana paghihapon ang paghunahuna nga ilang mahimo ang ilang kaugalingon para sa ilang kaugalingon nga kaluwasan. Busa atong tan-awon, kung kita tinuod anaa diha sa grasya, anaa na kita sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Naghinulsol ka na ba sa imong mga kasalanan? Higala. Ana bang pag-ilan nimo nga wala kay mahimo kung walay Kristo sa imong kinabuhi? Ana bang pag-ilan nimo nga ikaw mahugaw, kita tanan nakasala, kita tanan ang ayan pagasilutan, apan pinaagi sa grasya sa Dios, kita gidala diha sa iyang atubangan, gilimpiwan, gihugasan, gipasaylo, gipasiguli sa diha atubangan sa atong Dios, o karon kita ada na katakos mosulod diha sa iyang gingharian tungod sa grasya sa Dios o kadako sa grasya sa Ginoo. Mona nga siguroon nato og tan-aw ang atong kaugalingon, anaa na magayud kita. Ngano pa man ato pa mang dugayan sa paghinulsol? Nganong dugayon pa man ato pag-surrender ang atong mga kasalanan tanan? Nganong ato pa man ang tagu-taguan o pagaligpitan o pagaisuksok diha sa atong kinabuhi aron atong balik-balikan kanang mga kasalanan niya, kay baluman kita nga gi-convict na kita sa Dios o pinaagi na ng conviction nga yang gihatag kanato, anaa ang ready nga pagpasaylo sa Ginoo kung kita mangayo o pasaylo kaniya. Wala man kita niya i-convict sa atong mga kasalanan kung dili siya anda mo pasaylo niini, apan ngano man nga magpabilin pa man kita nga magadugay ni ana nga desisyon. Muna nga ato gayod kanang sigurohon. Kaya ang tinuod nga nakadawat sa mao nga grasya o sa katao gayod nga naang tibuok sa iyang kinabuhi, nagahinulsol, nagapasaylo sa iyang mga kasalanan, og mitog midawat kang Ginoong Jesucristo nga iyang mangluluwas o Ginoo, og iyang gitanaw ang iyang kaugalingon nga wala gyud siya mahimo sa iyang kaugalingon nga makaangkon niya ang kaluwasan. Kung aduna pa ang hunahuna nimo nga naa kay mahimo sa imong kaluwasan, higala dili ka na grasya, garbo. Busa mga higala ato sa nga paminawon kining usa kalawiton dinhi nga magapahinumdum kanato unsa katamis gayud kung kita ana diha ni Kristo. Tis so sweet to trust in Jesus. Tis so sweet to trust in Jesus. Tis so sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know, thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, just in simple faith to plunge me neath the living cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad I learned to trust Thee, precious Jesus, Savior, friend. And I know that Thou art with me, wilt be with
Ang pulong sa Dios o ato nga i-summarize kini tanan, ato nga nahinumduman kaganina, ato nga gi-define ang meaning sa grasya kini usa ka pabor nga gihatag sa mga dili angayan, usa ka gugma ngadto sa mga katawhan nga dili angay higugmaon, usa ka pagtabang ngadto sa mga tawo nga dili angay tabangan, usa ka kaluwasan nga gihatag ngadto sa mga patay o angay pagasilutan. O kini nahitabo lamang tungod kay kita mga katawhan nga nagkinahanglan niini. Walay si bisan isa ka tawo nga dili magkinahanglan niini nga grasya, kay kita tanan patay diha sa ato nga mga kasalanan. Walay si bisan isa makasulod ngadto sa gingharian sa Dios kung dili makadawat niini nga grasya. O kini nga grasya miabot lamang dinhi sa ato nga kinabuhi dinhi sa kalibutan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Walay lain. Dili sa relihiyon, dili sa denominasyon, dili sa usa ka simbahan, dili sa usa ka grupo, dili sa usa ka kulto, dili sa usa ka tawo, kundi dili pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga Dios mismo, siya tao o siya usab Dios, 100% God, 100% man. Ug tungod sa iyang gibuhat, kita nakadawat ni anang pabor. Tungod kay iya nga gidawat ang tanang silot sa atong mga kasalanan o iyang gibayran tanan ng atong mga kasalanan, siya usab nagkinabuhi nga perfecto dinhi sa kalibutan ug tungod sa iyang kinabuhi siya lamang ang ngayan mo represent kanato diha atubangan sa Dios nga Amahan. Ug mao kana ang pamaagi, siya lamang ang maghatag nini. Walay mahimo ang tao dili kini pagatrabahuan, dili mabayran, dili mapaningkamutan, kundi iya lamang kang Ginoong Hesukristo nga maoy nagahatag niini nga kaluwasan. Apan unsa man nato ang pamaagi nga makadawat niini nga wala man kitay mahimo di ay. Kana ang Dios mismo ang maghahatag niini sa ato nga kinabuhi. O kita karon nga naminaw, nakasabot ako nga adunay grasya. Dili ka na, wala ka mo makapaminaw karon, wala ka mo makadungog niini nga sibya, wala ka mo makapaminaw niini nga programa kung walay grasya sa Dios nga nagatulod kaninyo pagsabot niini. Busa sabton nato. O sa dihang kita makadungog niini ang grasya sa Dios mao maga-convict ka nato sa pagpangayog pasaylo, kita magaduol diha sa Dios atong angkonon ang atong mga kasalanan, atong angkonon nga wala kitay mahimo sa atong kaluwasan o kita motuo ug mosalig lamang kang Ginoong Hesukristo nga mao atong mangluluwas o Ginoo. Siya lamang atong manunubos. Siya lamang ang atong Dios nga makadala ka nato atubangan sa Amahan, makahimo ka nato nga mahimong limpyo, perfecto, makauban ngadto sa iyang gingharian sa langit. Walay lain. Busa ato nga pagkatan-aw ng atong kawalion. Sa panahon nga naay conviction, then kita moduol kaniya sa pagpangayig pasaylong motuo kaniya. O ikinahanglan nato kana, mao kana ang bugtong pamaagi nga kita makaangkon sa kaluwasan. Now, ang last nato nga pangutana karon, unsa o man nato kita gayon makasiguro nga kini grasya sa Dios. Ato na kining nahisgutan kaganina ug ato lang usbon nga kini nga grasya tinuod gayod nga atong nadawat o atong madawat kung kita gayod anaa na diha sa pagkinabuhi nga naa nagasunod kang Ginoong Hesukristo. Naapay mga panahon nga mahulog ta, naapay mga panahon nga kita mapandol, naapay panahon nga kita masayop, makasala, apan ang ato nga dala na nagasunod kang Ginoong Hesukristo. Kana maong pagpakita nga naagid kita sa pagigsaad, pakigsabot sa grasya sa Dios. Tungod kay kita nagasunod na, nagatuman na sa iyang kabubuton. Nagabasa sa iyang pulong nga moy atong basihanan sa atong mga kinabuhi. Dili man nato perfecto nga mahimo kining tanan na panaa nagasunod kita sa ato nga pagkinabuhi nga kalibutan, ana na atong gugma sa pagsunod sa Dios, ana atong paggugma sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ana atong gugma sa pagsimba kaniya, ana paggugma sa pagdala usab ngadto sa mga maayo nga balita ngadto sa uban aron sila makadungog niini og sila usab makadawat sa grasya sa kaluwasan kay tungod niini nga grasya ang tao pinaagi sa grasya sa Dios makaangkon sa kaluwasan. Busa mga higala ato nga sabton kini. Ang pakigsaad sa grasya, ang pakigsabot sa grasya gihatag sa Dios tungod kay ang tao dili makahimo bisan gamay sa iyang kaluwasan. Gihimo kini sa usa ka mahigugmaon nga Dios, gani kini nahitabo tungod lamang kay siya nagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron kita makaangkon sa kaluwasan. Ug tungod ni ana iya kitang gipasaylo
pinaagi sa atong pag-ila kung kinsa siya o unsa iyang gibuhat alang kanato. So mga mangutana ikaw, unsa man ako pagkadawat niya ng pakigsaad sa grasya? Unsa man ako pagkaangkon na nga grasya? Higala. Kung kana naa na sa imong unahunaw kasing-kasing, anaa na ang Dios nagalihok sa imong kasing-kasing karon og kinabuhi, mangayo ikaw pasaylo. Muluhod ikaw atubangan sa Dios. Imong angkuno ng tanan imong mga kasalanan. Mahinulsol ikaw niini. Dawata sa Ginoong Hesukristo nga mo imong bugtong mangluluwas o Ginoo. Nga walay lain makaluwas kanimo kun dili siya lamang. O si Ginoong Hesukristo mo ang namatay alang kanimo. Siya ang namatay tungod sa imong mga kasalanan. O siya ang nag-antos dito sa Kalbaryo aron ikaw mapasaylo, malimpyuhan. Pinaagi lamang kaniya kita makaangkon sa katubsanan, sa kaluwasan o kanang kaluwasan, walay katapusan. Busa mga higala kung imo kining gibuhat, ana ang grasya diha kanimo. Anang kasiguruhan nga ikaw ana ni ining covenant of grace, pakigsabot sa grasya. O ikaw adunay kasiguruhan nga maugauban gad kaniya hangtod sa kahangturan. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, salamat ni ini nga kapunon nga imo kaming gitagaan ni ini nga panahon nga makahinumdom sa pagpaminaw sa imong nga pulong. Salamat o Dios sa topic nga imong giabri karong tuig 2025 diin kami magahinumdom sa grasya sa dako nga pabor nga imong gihatag kanamong dili angayan nga mudawat niini o sa kagugma nga pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo kami makaangkon sa kaluwasan. Salamat o Dios sa mga tawo nga naminaw karon. Salamat o Dios sa mga tawo nga imong gidala dinhi sa imong dapit o ikaw nagatudlo kanila, nanghinawot kami nga ikaw magahatag kanila sa mga grasya o maghatag kanila pag-convict ngadto sa ilang makasalanan sa pag-ilawsab kang Ginoong Hesukristo nga ilang mangluluwas o ilang Diyos o ilang pagasimbahon siya hangtod sa kahangturan. Kinitanan among giampo, gipasalamatan, giday ikaw namo nining tanan nga imong gibuhat kanamo bisan pa sa grasya nga imong gihatag, nga grasya sa kaluwasan kami nakaangkon di sa kinabuhi nga walay katapusan kang Ginoong Hesukristo lamang. Kinitanan namong giampo, among gisalig diha kanimo, pinaagi lamang kaniya. Amen. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa